Kauhagan Elementary School sa Olango Island ang nag-inusarang tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nalakip sa mga pilot schools nga pahigayunan sa limited face-to-face nga klase sa Enero sunod tuig. Si Luan Mirundina sa report. Kini ang Kauhagan Elementary School, ang nag-inusarang tunghaan sa isla nga may 106 ka mga enrollees karong tuiga. Gawas nga ubos ra ang ilang enrollees ug standard size ang gidak-on sa ilang mga classrooms, tulura usab ang COVID case sa naasong isla ug pulos na kini nangaayo. Sa telephone interview kang Dr. Wilfreda Bungalos, Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent, iyang gibutyag nga nakita nila sa DepEd nga ideal alang sa pilot limited face-to-face nga klase ang naasong tunghaan kay contain ra ang mga tawo sa isla ug mga mulupyo usab sa dapit ang mga magtutudlo. Busa mas sayon ra ang contact tracing kung ugaling may matakbuyan man sa COVID-19. Kahinumduman, una nang gipalanog sa principal sa tunghaan, pinaagi sa RTV Balitang Bisdak niadtong Hulyo 21 ang tinguha niining makapatuman og limited face-to-face nga klase kay dili 24 oras ang kuryente sa isla ug wala usay access sa internet ang mga tinun-an. Lisod usab ang pagpatuman sa modular type of learning kay sagad sa mga ginikanan wala makatapos sa pagtungha. Initially sa una, nag-request na sila daan kay kana bitaw mga bata sa nila naramang gud sa isla o niya manang mga tusan sa eskwelahan, ingon ana ba. So ang ato ana as formality na magama tag sistema og unsaon og hinay-hinay pag face to face. Apan gipasabot ni Bungalos nga gikinahanglan pa hinuon nga makomply ang pipila ka mga rekisito sama sa PTA resolution, barangay ug city resolution ug ang compliance sa mga health protocols nga gipatuman sa DOH. Giklaro usab sa Schools Division Superintendent nga tungod kay limited face-to-face class kini, dili dungang mosulod sa tunghaan ang tanang mga tinun-an sa usa ka adlaw. Maka 106 tanan pero dili same time. So naabay posible nga katunga ras nila ang mutungha og Lunes Martes, ang the other half mutungha bag Miyerkules Huwebes. So murag dili good everyday nga naay klase ang tanan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.